Good morning. Naanasad ta sa atong programa karon. Ang title sa atong programa karon kay nag-ingon siya diri. An overflowing fountain. So man ni siya ang atong title. Ablihan na ta atong Biblia diha sa 2 Timothy chapter 1 verse 9. Giluwas kita niya o gipili aron mahimong katawhan niya. Dili tungod sa atong nabuhat, kundi tungod sa iyang kaugalingong tuyo o grasya. Gihatag niya kanato kining maong grasya diha kang Kristo Jesus sukad pa sa sinugdanan. Suon sa ampon lang sa Dios. Giluwas kita niya o gipili aron mahimong iyang katawhan. Dili daw sa maayo na to mga buhat, kundi grasya kini gikan ni Kristo Jesus. Maghisgot gani og grasya, gasa kana walay bayad. Ang kaluwasan mga higala sa matag tao walay bayad, gasa. Ang gasa nga gihatag nato wala gitay ka bayad, no, sukli. Wala tay ka bayad, gasa gihatag. So ang grasya, ang gasa, ang kaluwasan, so walay bayad. Kay kun aduna pay bayad, siguro ang kanarang mga kwartahan o kanarang mga manggiitan, mga inila moray makabayad. Pero ang mga kabos timawa dili makabayad. So walay bayad ang kaluwasan. Si Jesus Christ mao siya ang gift dito sa cross. Giisip siya nga sa daan sa Dios. Giisip siyang makasasala bisan siya way sala, para kita makaambit sa iyang pagkamatarong. Unsay promise sa Ginoo, nag-ingon siya diri. Kita gipili sa Ginoo, mahimot ang katawan niya. Promise sa Dios, ingon siya diri. Efeso chapter 1 verse 4, 5-6 nag-ingon. Gipili aron mahimong balaan ug walay sala sa iyang atubangan. So, himuon tang balaan sa Dios aron walay sala sa iyang atubangan. Gitakda ng daan nga himuon niya kitang iyang katawan. O mga anak, pinagi ni Kristo Jesus, gusto sa Ginoo. 6. Sugo sa Dios nga mudayeg ta niya. So aduna day purpose. Ngano nga gipili ta sa Dios sukad pa sa sinugdanan. Kay mudayeg ta niya, kitang iyang katawhan mudayeg ta niya. Kuman na si Ginoo, sugo na sa Ginoo, mudayeg ta niya, gipili ta niya para sa iyang kaugalingong kahimayaan, kaugalingong kahimayaan, no? Amen. Diri sa Salmo nahisgot kini kining pagdayeg sugo ni sa Ginoo. Niingon siya diri, Psalms 150 1-6. Nag-ingon siya, sundan lang ko naingon siya, dayga ang Dios diha sa iyang templo, dayga ang iyang pagkagamahanan diha sa langit. Dayga siya tungod sa gamahan ng mga butang nga iyang gihimo. Dayga siya nga magkagagahom sa tanan. Dayga siya pinaagi sa mga trompeta. Dayga siya dinuyugan sa mga alpaog sa mga lera.
Dayga siya uban sa mga tambor o pang panagsayaw. Dayga siya dinuyugan sa mga alpa o sa mga plauta. Dayga siya uban sa mga piyang-piyang sa masaba nga mga piyang-piyang. Dayga ang Ginoo kamong tanang mga binuhat. Dayga ang Ginoo. So, kuman na sa Dios, sugo sa Ginoo, ato siyang daygon. Kinsa man ka nga dili mo daig sa Dios, dako pangutana kung dili ka mo daig sa Ginoo. No? Dako pangutana. Pinili man kita sa Ginoo nga anong dili man ka mo daig niya. Kinahanglan mo daig ka sa Ginoo. Efeso chapter 1 verse 11 to 14. Ang tanang butang gibuhat sumala sa laraw ug pagbuot sa Dios. Ug diha kang Kristo. Gipili kami sa Dios aron mahimong iyang katawhan sumala sa iyang tuyo sukad pa sa sinugdan. Ang tanang butang walay butang nga dili gikan sa Dios. Gigamit lang ang tao, gitigaan siyang knowledge para makabuhat ang mga butang, pero kana gikan na sa Ginoong kalam, no? Knowledge gihatag sa Ginoo siya. Unsa na ang tanang butang gibuhat sumala sa laraw ug pagbuot sa Dios, no? Pagbuot sa Ginoo ang tanan, siya ang tagya sa tanang butang, no? Bisan sa atong kinabuhi, una sa tanan, no? Amen ba? Og maoy pagbuot sa Dios nga kami nga maoy unang nagsalig kang Kristo magdayeg sa iyang himaya. So ang ubang mga Kristohanon sa anong panahon, no, nga nagdayeg sa Dios tungod sa iyang himaya. Daygo na to ang Ginoo tungod sa iyang himaya. Sugo sa Ginoo nga daygo na to siya. 13. Ug mao sab kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan. Bituo kamo kang Kristo, busa gipatikan kamo sa Dios pinagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad, timaan nga kamo iya na. So take note. Sige gundere. Ang Espiritu mao ang pasalig nga madawat gayud nato ang gisaad sa Dios, hangtod nga madawat nato ang hingpit nga kagawasan. Daygunta ang iyang himaya. So anita sa 13, 14, ngayon siya din nga pagkadungog sa mga katawhan, wala sila dayon. Nagpagahay silang kasing-kasing, nakadungog o ni-submit dayon kay kanang pulong mayong balita, mao man ang kaluwasan, mao man si Kristo. So mituo kita kang Kristo. Ang uban mga Kristohanon sa una, gitawag sa ingon ba sa wala pa sila na mga Kristohanon, nakabati sila sa pulong sa Ginoo, mayong balita. Mayong balita. Sige ingon diri, naghatag kaniyog kaluwasan, mituo kamo kang Kristo, busa gipatikan kamo sa Dios pinagi sa paghatag kanimo sa Espiritu Santo ngayang gisaad, timaan nga kamo iyan. Okay, arita si Juan Bautista, nagbautiso kato siya sa paghinulsol, nagbautismohan paghinulsol, pero ari kang Kristo gitawag sa gihatag ug madawat nato gayon ang Espiritu Santo. Sige ngon, gisaad nga timaan nga kamo iyan na. So muna ato madawat ang balang Espiritu, timaan, no? Sige ngon diri sa 14, ang Espiritu mao ang pasalig nga madawat gayon nato. So gitawag siya nga hangtod nga madawat nato ang hingpit nga kagawasan, no?
unsa man nga Espiritu Santo? Unsa man ang balang Espiritu Santo? Katong gikonsaran sila sa balang Espiritu Santo ba katubang ni patong nag-worship sila noon yan. Dayon nimpatong ang mga ang kalayo nagpormang mga dila sa ilahang ulo. Kunya nagsulti sila lain ng pinulungan sa matag tao na nagsulti dito speaking in tongue na nakadungog ang tagsa-tagsa atong lingwahe, no? Gitaw sa inyo na kita usab na speaking in tongue na espiritu nga gihatag sa Ginoo kanato kay dito lagi sa langit wala ta dili ta magbinisaya. Adunay kaugalingong lingwahe, no? Adunay kaugalingong lingwahe mo na nga mag-speak ka nga unsay Ginoo sa pulong sino dili ka kasabot, ikaw ra ang Ginoo ra nakasabot niya na wala ka nag-iistorya sa tao dili dito sa Dios, no? Pagpalingon sa atong kaugalingon siya karabak handay arabak si karabak handay arabak handay arabak si karabak handay arabak handay arabak si karabak arabak handay arabak si karabak gitawag sig ingon ba heavenly language, di ba? Amin ba? So tinguha mga makadawat ka ini kung nag-ingon ang puno sa Dios kung na kulangan ka pangayo kaya tagaan jud ka sa Ginoo niini, no? So gitawag siya diri arita sa Efeso na kinalang tinguhaon na nga madawa to timaan adunay prueba. Efeso chapter 2 verse 11 hinumdumi nga kaniadto kamo mga dili Hudyo makasasala nga matud pa sa mga Hudyo dili tinuli kay sila gud nga mga Hudyo nag-ingon man nga sila tinuli nga sa ato pa gituli sa tao. Okay, ang mga Hudyo ug ang dili mga Hudyo sa una mga Gentile man tanong di man ta mga kaliwat ng mga Hudyo mga Israelinon mga Israelites mga tinuli na sila. Ang mga Hintile mga Gentile dili tinuli circumcision, no? Na pero gibasihan nila diri na si Abraham gitawag sa Dios. Si Abraham gitawag sa Dios 75 ang edad, dili pa siya tuli atong time, no? O nagdungan lang siya siyang anak nga si Ismail, nagdungan sila og tuli na tao si Ismail, 13 years old si Ismail. Unya manay giingon nga matinuli man ka o dili kung mudawat ka isip Dios ni mga buhi personal mo manluwas pa si Jesucristo o si Jesus Christ ang Dios nimo bisan dili ka tinuli maluwas imong kalag. Nag-ingon siya diri kaniadto na himulag kamo kang Kristo kay mga langyaw man kamo dili sakop sa katawan na pinili sa Dios. Wala kamoy bahin sa mga kasabutan nga pinasikad sa mga saan sa Dios ngadto sa iyang katawan. Nagkinabuhi kamo nining kalibutan nga walay paglaom ug walay Dios. So ing ana atong kinabuhi sa unang panahon tong mga kaninunuan, mga katigulangan. Nagkinabuhi silang walay Dios. Wala tay labot sa saad. Mabitaw to katong Samarianon, no? Nag-abot sila dito sa ang Ginoo ipahulay dito sa may atabay niya. Oto nga
dili unta makig kuan ng babae ba sa Marianon. Dayon ang Ginoo nagigistorya niya ba, no? Na kung makainom ka sa tubig hindi na kaawahon, makahuluganon kayo, no? So mo na siya niya ang babae nakadungog po ni ana linamdagan sa Espiritu Santo. Nagsangyaw po siya, nangabig siya mga tao, dali naaran nito tuhan na to nga Mesiyas, ana no. Yung sa 13, apan karon nahiusa na kamo kang Kristo. Hudyo o dili Hudyo nahiusa na. Kay si Kristo gayud mao ang atong pakigdait. Gihimo niya ang mga Hudyo o ang mga dili Hudyo nga usa na lamang ka katawhan. Pinagi sa iyang kamatayon. Giguba niya ang paril sa panagbingkil nga nagaulang kanila, no? Mahudyo ka o sa dili Hudyo, usa na lang. Kay nga naman usa na lang kakatawhan. Pinagi sa unsang paagiha, pinagi sa kamatayon ni Kristo. Giguba ang paril, mao ang panagbingkil. Mao ang panagbingkil, no? So atong mahibaluan nga paglunob sa kalibutan usa ka panimalay nagiusa sa usa ka arka. Si Noe ug ang iyang asawa ug iyang tulo ka umagad nga babaye ug iyang tulo ka anak nga lalaki, no? Unya di sa to pa magsuon Sem, si Ham ug si Japet. Magsuon na silang tulo. Wala may lain nang nahabilin sa tibok kalibutan. Giwash out man to ang tanan. So sila na lang. Sino ang kahimatan sa Dios? Lakip iyang pamilya. Niuban na lang iyang pamilya. Kay iyang pamilya wala man nisukwahe sa pagtuon ni Noe. Kuan man sila, uyon man sila. Dili pareha sa panghitabo sa Sodom ug sa Gomora ba nga silot maningon ang anghel. Doon na pa ba laing inyong kauban sa panimalay adto karon sa makaikyas ba, pero silot, no, nagisugo naglangay-langay pagid siya, no? Kay sunugon sa Ginoo ng Sodom ug sa Gomora. Unya pag sulti pagid niya sa iyang mga umagad nga lalaki kay duha man to ka o kanang pamanhunon man siguro to siya, no, sa iyang mga anak pamanhunon. So niingon siya kuan na mo ana abi lang sa iyang mga pamanhunon sa iyang mga anak kung kuan ra sa tawag anak nagkomedya ra anak no komedya ra. So mo na nga diri kang Noe nga kuyog di ang mga umagad sa iyang mga anak sa wala pagsupak. Karta sa Romans chapter 8 verse 38, kay naka siguro ako nga wala bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iyang grasya, bisan ang kamatayon o kinabuhi o mga anghel o ang mga langit nung pamunuan o mga gahom o ang mga butang karon usa o malabot nga kapanahonan. So kuno wala makapahimulag kanato gikan ining tanan, gawas warning gawas kun ikaw mismo moay mo desisyon sa imong kagalingon nga di ka mga lagad og Ginoo, no? Gawas kun ikaw mismo moay dili mga lagad og Dios. Mo na nga ikaw mismo mo'y nilaglag sa imong kagalingon nga kita gid mismo mo'y mo desisyon pag kita mga lagad og Dios. Pero kun
magdesisyon ganita sa kung itong kaugalingon nga magpahilayo ta sa Ginoo. Failure gid ta. Doon na yung mga circumstansya. Like Jonas, no? Gisugo siya sa Ginoo, pero nilikay siya. Pero dugay ganyang likay, wag siya kalikay. Namig ipabuhat ng Ginoo siya. O nag-agi siya sa ngilit sa kamatayon, no? So naay mga panigingnan nga ingana. Ari sa 39, bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayoy bisan unsa nga mga binuhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga na ato pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So wala makapahimulag bisan pa na hisgot og kalibutan sa itaas o ilalom, no? Wala gayoy makapahimulag. Kung magdesisyon ta, kuyogin na to ang Ginoo aron di ta ma-failure, no? Kuyogin ta ang Ginoo aron di ta ma-failure. Ato judi panangit sa Ginoo tanan na like Jonas na nitanggi siya ba, nibalibad siya, pero gibalik yapon siya kay nga naman pabot lagi sa Ginoo, pilion ka, pero kung magpagahi-gahi gitawag sa ingon ba nga muna nga, Lord, kuyogoy ko kung imo man ang pabot ang tanan, kuyogoy ko Ginoo, dili ko mo lakaw kun dili ka mo kuyog ka na ko, no? Hallelujah. 2 Corinthians chapter 5 verse 17 to 20. Dayon siya rin. Kay bisan kinsa nga ni usa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na ug ang bag-o naabot na. Miabot na. Gibuhat sa Dios kining tanan. Ug siya usab ang nagpasiguli kanato. Ngadto kaniya pinaagi kang Kristo. O gihatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasiguli uban ngadto kanila. Kita unang giluwas sa Ginoo, una ta giluwas sa Dios, dayon sugo sa Dios nga mukabig sad ta sa lain para pagpasiguli ngadto sa Ginoo. Relasyon ba? Relasyon. Kumusta man yung mga relasyon ngadto sa Ginoo? Kita ang giunang luwas sa Dios aron kita usab ang mukabig nila pahiuli ngadto sa Ginoo. Daw ang uban wala kasabot man niini, maingon dayon nga nanguan mo nangumbinsi pero maluoy ta nila kay wala pa tanigog man nila di ta mulakaw para magsangyaw nila. Pero kung dili man gyud sila mamati, absuelto ta niya na, no? Kaya ang kaluwasan dili pinungsanay. Sige sa pulong sa Ginoo, ang tanan gipanagtawag apan jutay ra katultol ini. Warning. Sumo na nga igor tas pagsugilon pagtuman sa sugo sa Ginoo. Sunod mo sige yun dire. Okay. Maoy among mensahe nga ang Dios pinaagi kang Kristo nagpasiguli sa tanang tao. Tanan. Nagpasiguli sa tanang tao ngadto sa iyang kaugalingon. Ang Dios wala nag-isip sa ilang mga sala o gihatagan kami niya sa mensahe. Unsaon niya pagpasiguli kanila ngadto sa ngadto kaniya. So gitigaan sa tag mensahe para nga atong ikasulti ngadto nila. So adunay mga giya ba unsa ang pagsulti pagkangkay ngadto nila, biblical man.
So mo na nga natay isugilon ang Diyos maayo, ang Diyos gugma, ang Diyos milagroso, no? Muayo siya sa balatian. Ana sa siya ang tanag-iyas tanang butang, no? Just 20 na yun. Busa ani kami gipadala ni Kristo o samara nga ang Dios gayud ang nangalyo po kaninyo pinaagi kanamo sa ngalan ni Kristo. Naghangyo kami kaninyo nga makig-uli kamo sa Dios. So kita nangalyo po ngadto nila. Pero unsig ingon dire nga kami gipadala ngadto ninyo, kami gipadala ngadto ninyo. Nga gitaw si ingon ba nga sa maragyod ang Dios nangalyo po ngadto ninyo, no? Na may magsangyaw sa maranga ang Dios nangalyo po ninyo ug aron sa pagpasiguli ngadto kang Kristo nga mahauli ang atong relasyon ba ngadto sa Ginoo. So ana na, amen ba? So kadungog ko sa pulong sa Ginoo karon ayo paghayaan mo kasing-kasing. 21. Walay sala si Kristo apan gipa ka makasasala siya sa Dios aron kita sa atong pagkahios sa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Ano nila? Si Kristo walay sala apan gipa ka makasala siya sa Dios aron nga makaambit kita makahios sa kaniya makabaton sa pagkamatarong. So makaambit ta ba sa iyang pagkamatarong sa Ginoo pagkabalakan. So ingana no. Glory to God. Hallelujah. Marta sa Galatians 3:26. Pinagi sa pagtuo kamong tanan na himong mga anak sa Dios sa pagpakighiusan ninyo kang Kristo Jesus. Gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo. Pusa nakaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. Ano na? Unsa mga kinaiya ni Kristo? 9 fruitful of the Holy Spirit. Kindness, gentleness, holiness, peace, joy, self-control, pagkamaayo, pagkamapangurong, faithful, righteousness, holiness. Ana sa so mga siya manay guide, manay kiniya sa Ginoo atong kinahanglan nato maambitan, no? Maambitan. So mingon sa diri 27. Gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo. Busa nakaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. Busa wala nay kalainan sa mga Hudyo o sa mga dili Hudyo, sa mga ulipon o sa mga gawas nun, sa mga lalaki o sa mga babae. Kay nahiusan naman kamong tanan kang Kristo Jesus. Amin ba? Kun kamo iya na ni Kristo, mga kaliwat kamo ni Abraham og madawat ninyo ang gisaad sa Dios. So madawat na tong gisaad sa Dios. So gisaad sa Dios. Papuyon ta dito sa langit. Sa iyang gingarian niya iyang ginatagana ay lang sa mga matarong. Ephesians chapter 2 verse 1 to 3. Kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan o pagkamakasasala. Gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan ug ang pangulo sa mga kagamhanan diha sa kawanangan ang espiritu nga maoy nagmando sa mga tawo nga misupil sa Dios. Kaniadto kitang tanan sama kanila nagkinabuhi sumala sa katawhanong kailibgon o sa mga pangandoy sa lawas o hunahuna. Busa tungod sa atong tawhanong kinaya gikaligut-gutan kita sa Dios sama sa tanang katawhan. Ato isa-isahon sa ginigingon sa puno sa Ginoo. Kita patay ta kay wala man tay relasyon. Bisan katong mga tao kanang bitang may relasyon sa Ginoo, naglakaw-lakaw tud na sila pero ang ilang kalag patay. Buhi ang ilang physical pero ang ilang kalag patay. So ingana sa takinento wala pa ta kadawat ni Kristo. Ano no? Una kaniadto patay kamo. Klaro man tungod sa inyong pagkadautan ug pagkamakasasala. So ana day no, kun iya na dito sa Ginoo, gihukas na nato ang atong dautan ng mga kinaiya, no? O isulot ang kinaiya sa Ginoo.
mabita na mo cry out good ka digid lalim no digid lalim sa gingon gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi klaro man so makita nimo kung si Kristo ba ang nagpuyo diha o ang yawa ba ano man daotang pagkinabuhi halo walay tarong relasyon sa Ginoo ano no ano man misupil sa Dios kung magbuhat tay kag daotan kung magbuhat tay kag dili maayo kinahanglan din mo buhat tay tag maayo agig tabang sa Ginoo mangayo lang kitag tabang sa Ginoo aron makabuhat kitag maayo no para sa iyang atubangan unya nga dili ta masaway no may mutang balaan usab sama sa Ginoo sige mo dire kinato kitang tanan sama kanila nagkinabuhi sumala sa tuhanong kailibgon o sa mga pangandoy no pangandoy sa lawas una busa tungod sa atong tawhanong kinaya kaligutkutan kita sa Dios sama sa tanang katawan so ang ato ding hunahuna no ang ato ding hunahuna no ikaligut-gutan nila si Ginoo kung kanung nila ta magunaw nag iyas kalibutan no ang giting ang gusto ni si Ginoo no nga magtinguha ta nga kana iya mga sugo ba nga atong matuman kinana atong matuman ang iyang mga sugo kaaway gikaligut-gutan nita si Ginoo no kung masigili tag una sa atong kaugalingon no ako ni ana no manigingon din nga kung matiliwan ta ning kalibutan na wag ita mandala kana mga butanga kuan na lang na ba anang ikaduha na lang ng mga butanga no? Efeso chapter 2 verse 4 to 8 nag-iyon siya rin apan dako kayo ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanadto bisan gani nga kaniadto patay na kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan gibanhaw kita niya uban kang Kristo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios gibanhaw kita niya uban kang Kristo aron maghari uban kaniya dito sa kalangitan gibuhat kini sa Dios aron sa umaabot nga mga panahon ipakita niya ang naghingapin niyang grasya diha sa kaayo nga iyang gipakita kanato pinaagi kang Kristo Jesus kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios so gasa sa walay bayad no kay aduna pay bayad nga di na ang mga drug lord ra mo makabayad ana sa so arito sa warning Colossians chapter 2 verse 6 to 8 kay gidawat na maninyo nga Ginoo si Kristo Jesus pag kinabuhi kamo nga hiniusa kaniya so nahiusa naman ta sa iya so ato na tubihan na itong mga dunot no? Ato na tubihan na itong mga dunot na amay mo hasmag apan kaingon ta Lord mo dito mag-agulo ng tao no Lord pasaylo ako Lord Lord nasipyat na sad ko Lord no duol kayo ang kasing-kasing sa Ginoo sa katong mga tao may nalusulod ano nga sa atong kinabuhi nga makasipyat man kita masipyat ta bisan sa antong paniguro masipyat man gid kita muna mag-agulo gid ta no nga ito pasaylo sa Ginoo nga nakagamot og nakabarog og mga nalig-on diha sa pagtuo sumala sa gitudlo kaninyo og mapasalamaton kanunay so unsa gani bisa pa man unsay madangat na to magkinabuhi ta hiniusa sa Dios nga nakaingon ba nga kinahanglan nakagamot kag dili pa makagamot maibot jud na no kinahanglan nakagamot guwang-guwang na ba no kinahanglan nakagamot madi na gina mapukan mo madagma man apan mo bangon ana sa
nga namin yung mga pagsulay. Pero ginatistingan ta sa Ginoo na sa atong kinabuhi. Kasi ingon busa matmuni nga dili ka mo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam nga gikan sa mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tao o gikan sa espiritu nga naghari sa kalibutan apan di ay gikan ni Kristo. So daghang dili natutuhan ang tanang espiritu nga mao na ing anak ano man dili ta magpalipat-lipat, no? Kay kana nga mga kuan dili day pagtulunan ni Kristo. So careful ta sa ato ang mga gipang kuan ba, kay kung wala na gani na diha nakapasikan ang imong gitudlo diha sa Biblia, lisod na siya, questionable na siya, matawag Ginoo. Masigin sa punong sino ayaw dugangi kung ayaw pod kuhae. Unya ka nang naay gipang sulti nga mao na ing ana wala tay mabasa sa Biblia ni ana bisan ikaw ayaw mo pailan, no? Di na ni mao. Dili na ni mao nga ing ana. Ana sa. So, dili magpailan. Magmaabtik ko na. Nuan kita sa Ginoo. So, aplikasyon. Nagyan siya rin. Ang aplikasyon na to nga kita mga bigtag tao para sa ilang kaluwasan usab. Number 2, kinahanglan nga nakagamot kita o malig-on diha sa pagtuo. Number 3, dili kita sigingon dili kita mutuo sa mga espiritu kung dili kinahanglan nga kabasi gid sa Biblia. Para ilang gipanglitok wala gani na sa Biblia, aware ka. Bumita mabasa kita sa pulong sa Ginoo aron tabaylan. Number 4, gipili kita sa Dios aron modayeg sa iya. No? Amen. Number 5, dili gayud kita mobulag sa Ginoo. So, magpakupot kita si Ginoo igsoon. Higala. Lord, kupti ko Ginoo. Tabangi ko sa akong kinabuhi. Kay wala gi ko'y arang mahimo kung wala ka. Ginoo, salamat. Ginoong Hesukristo, salamat sa imong nga pulong karon. Nakadungog sila Ginoo sa imong mensahe. Nila kining madawat Ginoo sa magkasayon makasabot sila nini. Daligon ka ugad sa wala katapusan. Mas sila Ginoo nakadungog nini Ginoo. Nga maluwas kayo nilang kalag. In Jesus' mighty name.